Mga opisyal sa dakbayan sa Talisay nakigtigom dayon sa Talisay City Police aron hisgutan ang nahitabong pagpanuli sulod sa usa ka mall sa miaging Sabado. Si Chelo Valiana sa report. Sa labing unang higayon, may courtesy call ang bagong hepe sa Talisay City Police nga si Police Major Gerald A. Spirale kang Mayor Samsam Gulyas. Ilang gihisgutan ang usa sa gitumbok nga tulisan nga si Glenn Gilbert Tairos nga anaa magpuyo sa dakbayan sa Talisay nga usa sa mga nakalas sa follow-up operation. Wala may namatikdan si Perale nga mga lihok sa mga tao nga nalambigit sa illegal nga kalihukan. Kay these people before they perpetuate their actions kinailang mga krimen nga buhaton, they will of course conduct surveillance. Subay niini naglaraw sila nga makigtigom sa mga mall security ug operators aron tutukan ang ilang gihan-ay nga seguridad. Usa sa nasuta ni Konsehal Gail Restauro, chairman sa Committee on Peace and Order sa Konseho sa Dakbayan, nga dili lumad nga taga Talisay City ang usa sa mga nakalas nga si Tairos. Actually, di gito siya lumad nga taga dire. Usami siya punto siya. Uban ni June Solon, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.